magpugas sa big mais. Gusto kayo kuha sa bukid. Wow, kaluoy sa mga palangga, oh. Wow. Lord, thank you kay Lord. Gikuha na jud. Makapanguhay-huhay na may buuan sa among mga kakao. Wow. Gikuha na jud diri sa bukid. Salamat sa Ginoo. Grabe ka kapoy, binubuay sa among mga kakao. Giuwan na jud in town, makapugas na jud mi ani. Oo, nag-anam jud kusog ang uwan. Oh. Ini makatubot na gini sa yuta. Wow, nagbaha na. Nag-uwan na jud kusog kaayo. Wow. Kay giuwan na kusog ang bukid. Thank you. Atol gid sa pista sa Bayabas, Danau City. Wow, lipay jud kaayo ni Lord. Uwan na jud. Naglinaw-linaw na jud. Ina sa kakusog sa uwan.